Dudong Pawiks. Huh? Klaro ikasabot ba? Ingon siya diri daw ko magpaabot. Kay kuwaon daw ko niya, mga hagbas daw mi. May nalang unta to, swilduhan ko niya 50. Para unta makabayad ko sa painit nga akong giutang kang kirara. Saan naman ang rasa ko? Hapit naman siguro ron alas 10. Paabuto na lang na ako ron taon. Kay kung dili pa mo abot, muuli ko eh. Saan maron? Pan-init daw. Wala, si kirara man na. Patay! Nabi ako utang aning kirara. Asa man kumutago? Ay, dito sa lobby mutago. Nitago! Pwede na! Nitago na kay na may utang sa ako Maintag, wala ko mapansin ni kirara. Maintag, dili makabantay si kirara sa kuha. Wah, nawa oy! Wa pa mo ko nalinibis sa kisa. Paway sa kundilibis sa imburnal. Patay, dili pagid si kirara ni pahuway sa imburnal. Hay! Paita ni mamaligya ta oy! Utangon pa jud! Unyang nakautang, magtago-tago na! Ako man siguro di pa dungdungog aning kirara. Alagot pa! Sa pagpangutang, mayo kay mo angyo. Ingang pa jud, ihatod na ako sa inyo Asa ba ihatod? Duha naman kay kadlaw, wala man gani nagpakita. Pila na ganito kaadlaw akong utang siya ha? Ay tama, duha naman ay kaadlaw. Ako jud di pa dungdungog aning kirara ba? Di na lang mo balibad. Magtago-tago pa jud. Saan man ako niya? Nga nakainayak naman kong tago, Dre. Hoy, Lucio! Ano tago-tago mo kaniya? Ay, saba, Dudong Pawiks. Kitsa may kitago-taguan ni mo? Naapa ba da ilain Dudong Pawiks? Ay, di ako. Ano may tago-tago mo po kang kirara, Lucio? Saan mo Dudong Pawiks na mo ko'y utang siya hagot? Utang? Pila pod? Ay, 15 ragot? 15? Bayaran na ni mo day. Wala pa mo ko'y kwarta. Wala day kwarta mo tago day. Di manggod mo balibad. Nainayak naman kong tago, Dudong Pawiks. Ay, pabalian na lang ko diya 15, be. Mauna, og mangutang gani, dapat atubangon ninyo, bisa pagwa mo ikabayad. Sundara o, agi ninyo mo ron. Bayarin na, kirara. Sige, bayaran ako. Sukli Lucio. Kung saan mo baligya, kirara? Paninit. Paninit, tama yun day. Mamalit ng tadaan, Lucio, og pan. Sige. Kay Balik lamig 30. ng pait, pani, 30. kinara, oh. Sige. Kirara, bayad. Dudong Pawiks oh. Kirara, Lucio. Salamat.